nakatultol ba mog langit? Kamurong niya din ba kadomdom og langit? Kinsay nakadomdom og langit tasang kamot? Oh, wa mo kadomdom. Siguro gyud nga inig kamatay impierno dayon. Kay wa man kadomdom kana bitang tao nga wa kahibaw og asa siya padong, dali kay nang ilaron. Nya kay ang yawa ra ba dinhis kalibutan mga igsoon gitawag siyag hari sa bakak, hari sa pangilad. Sa in English gitawag yan siyag Prince of Deception, pagpangilad. Unya wa ka kahibaw og asa ka padong, adritso nakas impierno. Mo na inig kamatay impierno dayon. Daghan sa atong mga nangamatay nga gihandom karon natuan nas impierno. Ang nagsulti ana ang mahal nga Birhen Maria sa iyang pagpakita didto sa Fatima nga atong gisaulog ang iyang pista adtong Mayo 13 or Oktubre 13. Ang iyang gisulti, daghan ang na impierno kay wa magampo or way nagampo. Pasabot, wa kadumdom sa daan sa langit. Sige, si Tomas niingon diri, Ginoo, unsaon na mo pagkahibalo? By the way, niingon day si Jesus diri, nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Mao ni gisulti ni Kristo ha, nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Nya tubag dayos Tomas, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Kamo nahibaw mo asa padong si Kristo? Asa siya? Langit, impierno. Oh, mao na, langit. Okay ba o na day mo asa padong? Nya kamo asa man mo gusto padong, langit o impierno? Nya kadumdum na mo sa dahan sa langit. Mo na nitubag des Kristo, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, way makaadto sa amahan kundili moagi kanako. So ang dalan di ay mao si Kristo. Mo na nga niingon sila, ignorance of the Bible, matud pang Saint Jerome. Jerome ba kanang nag-translate sa Bible gikan sa Greek ngadto sa Latin. Ingon siya, ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Niya akong sumpayan, ignorance of Christ is ignorance about the way to heaven. Niya punan pagid nako, ignorance of the way to heaven is knowledge towards hell. Gusto mo akong binisayon? Di mo ka mong binisayan to. Ang pagka-ignorante sa Biblia nagpasabot nga ignorante sagka kinsa si Kristo. Nya kun wa ka kailan ni Kristo, ignorante ka bahin ni Kristo, ignorante sa kasadaan padong sa langit. Nya kun ignorante ka sa daan padong sa langit, nagpasabot naa kay kahibalo unsaon pag-adtos impierno. Mao na siya. Kay duha ra man kabukdaan dinis kalibutan, ang daan padong sa langit ug daan padong sa impierno. Ug wa kuno ta magsubay sa daan padong sa langit, gasubay gid ta daan padong sa impierno. So ayan na to ang inyong knowledge karon. Atog langit non ba or Dios non? Unsa may inyong knowledge about sa kwarta? Kanang money ba? Money. Unsa may inyong nahibaw-an? Tigomon o ipanghatag? Ang inyo bang nahibaw-an ba? Ang kwarta tigomon o ipanghatag? Tanawa? Di ba? Ang bata ra ginitubag. Oy, kasagaran na to, ang nahibaw-an na to, nga ang kwarta kinahanglan yung tigomon, pag ginansyahon gyud kanunay, padaghanon gyud, mao na atong unahuna, nga madato kita, base sa kwarta. Mao na atong nahibaw-an. Ug mao nay way to hell, kay matud pang San Pablo, the love of money is the root of all evils. Nganingon sa si Kristo, ang gugmas kwarta maoy atong pag
kontra, pagpakigkontra sa Ginoo. You cannot serve two masters at the same time, matod pa niya. O, tanawa, kuwang mo nga knowledge, no? Karon, nakabati naman mo, so ang kwarta di ay ipaambit, dili padaghanon, i-share ngadto sa mga wa intaoy kwarta. Kita din wa man kitay mahimo aning atong simbahan, labi na karon nga pandemic, wa tay mahimo aron i-renovate atong nangagubang atop, naguba ang kisame, waay electrical wiring nga klaro, nangaguba atong tiles, bati kita diha og kanaganing mga bintana, wa tay opisina, wa mapinisingi ang palibot sa simbahan, nang lusot ng tubig sa bungbong kay way finishing for 3 years. Unya ang ato pagyadinhing simbahan, mura dihag tangkal kay puro grill, unya diha rasad kutob. Nya standbayan diha anang gawas kay labi-labi na diha. Unsaon nato paghimo sa atong simbahan nga mahimo gid siyang naong-naong og simbahan. Wa tay kwarta oy. Thanks be to God. Daghan kay tag mga kaigsuonan nga parishioners dinhi og online parishioners hangtod karon nagsigig paambit sa ilang kwarta kay nahibaw sila money, wealth should be shared to the needy. Bugas pa nato ay sige tag panghatag dinhi kay daghan sa kay modonate og bugas, manghatag po tangadtos mga way gikaon in town. Di sa ato pa atong gi-share. Kamoron, ang sa maroon inyong buhaton iguli, mo share o motigom. Mo nang masuko ginang Ginoo nang maningil og utang. Una ingos Kristo, kung kamo magpahulam, ayaw na gid mo paningil og utang. Nga naman, kay kanang nanghuam nimo sa ato pa nanginahanglan na. Nya nganong imo mang paninglan nga nanginahanglan man na. Pero ang gipasabot ani ni Kristo, personal nga utang. Naaman say nag-utang para iyang i-business. Kana paninglon gina kon gihimong negosyo, pero giutang niya para ipa-ospital, para kanaganing palit og pagkaon, para ipa-eskwela sa anak, para palit og atop sa balay, para ibungbong sa balay nga nangalusno ng bongbong, nya imo pag yung paninglan, kana. Suko yung ginawa na. Pero iyang gipanindot siyang balay, iya rasang gipintal, nya iya dayong gikural iyang balay, giutang to niyang kural, aron lang gid kagi iyang silingan, kana paningli na. Nya kung dili gani imong hatag birahan ang balay, aron gub-on na nimong kural nya himo ding himuan og maing agianan ang silingan kay gatugatuga siyang utang, aron lang lisod-lisoron iyang silingan, lisod-lisorasan. Ingon ra bas Kristo, unsay inyong gibuhat ngadto sa labing ubos sa inyong isig katao, mao sa na inyong gibuhat nga rinako. So kining pagsaulog nato paghandom sa tanang nangamatay, dunay tulo ka butang angay natong hinumduman mga igsoon. Bahin aning kamatayon. Una, ang kamatayon pultahan ngadto sa langit para sa mga nagtuo ni Kristo. Kana ha? Kakuha mo? Ang kamatayon, pultahan padong sa langit alang sa mga nagtuo ni Kristo. Ikaduha, ang kamatayon, pultahan padong sa impyerno alang sa nga nagsupak-supak ni Kristo. Di ka mo karon, ang kamatayon para ninyo, unsa man ka? Pultahan padong sa langit o pultahan padong sa impyerno? Nindotan ninyo, no? Katukang inyong mga kaliwat nga nangamatay, hinumdumi ko na itong mga nangamatay ninyo, mga kaliwat, mga higala, mga silingan. Unsa ka ang kamatayon para nila, no? Pultahan padong sa langit o pultahan padong sa impyerno? No, kana. So tulo na, auduhan na. Unsa may ikatulo? Ang kamatayon maoy sukdanan sa atong kinabuhi dinhis kalibutan. Sukdanan. Kamoron diha galingkod mo, way siguro niabot ng sukod. Inigbarog nimo mabarag ka, puspos, wa na, ending na.
Diha bitay ako rong bag-ong gimisahan nga suod jud kay nako, suod jud kayo. Ang iyang anak wa na in taon, apikin na kay kinabuhi. Di ang inahan, sige sagatiman siyang anak. Kay na kuan lagi masakiton kayo. Iya sang gibiyaag kadiyot unya ni suod siya CR, napuspos, namatay oy. Ang anak wa pa mamatay, ang inahan inoy namatay. Muna kamo ay mo kumpiyansa, timan-timan mo masakiton inyong mama, gatuo mo og kana ganing mauna nagkamatay nimo. Nya mo kupalit din ka og kanang para snack, sakay kag motor, makras, mabuak imong uo. So kung ang kamatayon mo isukdanan sa atong kinabuhi, unsa man katas-on ang atong kinabuhi nga igsoon? How to miss your life? Kung ang kamatayon mo isukdanan sa atong kinabuhi dinis kalibutan, how to miss your life? Sige, tubag. Mo na. So ang kinabuhi di ay sukdon sa imong paghigugma. Ang gitas-on sa imong kinabuhi mag-agad sa imong paghigugma. Bisag mamatay kag 10 anyos, nya sige kag higugma, hinumduman gyud ka kanunay. Mobitang naatay mga santos nga sila Santa Maria Gorete, Saint Agnes, Pedro Calungsod, mga teenagers man na. Karong bag-o na ay gi-beatify nga 4 years pa man lang tingali, 5 years gikas pagkamatay. Kanang Italian si Carlo Acutis, 15 years old, namatay pero hinumduman, gihimo siyang santos. Hangtod karon gihinumduman, taas kay sila kinabuhi diri sa kalibutan. Ngano man kay nagpuyo sa gugma. So unsay makapataas atong kinabuhi dinhi sa kalibutan? Ang gugma. Nya naghigugmaay mo. Mo na si Kristo siya, ako mao ang dalan. Ako ang dalan. Unsa may way di Jesus? The way of love. Mo bita diri sa atong second reading, giingon diri, why makapahimulag nato sa gugma ni Kristo bisan ang sala, bisan ang kagutom, ang kamatayon, ang paglutos, unsa patoy gipanghisgutan, hastang kamatayon dili makapahimulag nato sa gugma sa Ginoo because He is purely love. O kanang taong nahigugma, taas kay nagkinabuhi. Bisag mamatay pa na siya og 20 years old, ang kinabuhi ana moabot og 2,000 years. Dinhis kalibutan. Ang tinuod nga kamatayon dinhis kalibutan, kanang muundang nakaghigugma. Kanang imong bana nga nangabit, unsa man na, ni padayon sa paghigugma o miundang. Unsa man nimo pag-evaluate ron nga nahigugma naman siya dito siyang kabit niya, wa naman siya mahigugma nimo. Unsa man na siya, ni undang og higugma o ni padayon? Ni padayon. Di oy, ni undang na siyang higugma og iyang giilisan og kaulag. Kay wa gani kasal unya magsige mog tinukhangay kana kaulag ang inyong giagad. Kay ang tinuod nga gugma di man na sagulan og sala. Ang kaulag maoy sagulan og sala. Sala man ang kaulag. Kanaro mga batanon nga wa pay mga kasal, uyab pa, nya gasige nagtinukhangay, nag-ipon-ipon na gani, way mga kasal. Unsa man na sila, nahigugma o nangulag? Nangulag na sila, sala sad na, padong na nas impierno. Pero dili na sila magbuhat og sala, gahigugmaay sila ba, nya wa gihikapay. Nya gimintin ginilang purity, physical o spiritual, kana mo'y gugma. Because love is always pure and holy. Because God is love. Mo na siya. Nya kamoron kung kita mo sa inyong silingan nga way gikaon kay mga manuyupay kayo. Unsa man pakanon dili. Nya paghuman pagkalagsik na pagkaugma gikawatan pag yun imong balay gilungkab pag yun. Nya ikaugma wa na say pagkaon, pakanon dili. Ganahan mo motambong og kumbira? O imbitaron mo og kumbira balibad o motambong? Depende. O wa ka kauyon or naa kay imong priority, di jud ka moadto. Ang Ginoo kanunay nag-imbitar nato sa iyang kumbira. Kanang kumbira kalipay na siya.
Kalipay ba? Hudyaka, panagtipon, kaon, inom, kalipay. So pwede na tong ingnon nga ang Ginoo sigig imbitar aron ta malipay. Nya kung di ganita mo sanong sa iyang invitation, ang iyang kalipay nga giandam para nato, iyang ihatag ngadtos uban. Nya kita nga nibalibad sa Ginoo din agyod malipay. Mao na kanang mga taong siging supak sa sugo sa Ginoo, tanawang ilang mga naong ratulon, kusmuron, masukanon, di ba? Sawan, agree, disagree. Mo na siya. Nya kamoron, kumusta man? Sige mong sanong sa invitasyon sa Ginoo? Or sige mong sunod sa inyong imbitasyon? Kanang imo bang personal invitation sa maring nakapalit kog yuta, nakapalit kog baka, bag-o pa kong gikasal, mga excuse na to ba? Naman gani uban, wa pa di sa ako kasimba kay naghaya pa manggod sa among balay ang akong ugangan. Nako, angayan unta kang musimba kay na may haya didto. Di na hinoon. Birthday manggod nako, mo nang di lang sa kumusimba kay daghan ko rog bisita. La, patay ka diya. Daghan kitag excuse, no? Pero mas kaning simba, okay ra ni. Ang simba kay di man kayo ni siya personal nga invitation. Kanag yung imbitaron kas Ginoo pag-ingon nga pasudlas inyong balay ang way balay. Unsa may excuse nimo ana? Kasagaran, uy, mangawat pa lang na. Uy, wag ko kailan na. Maingon din Ginoo, wa man ka mo pasulod aning tao nga akong pasudlon ta sa inyong balay, wa sad ka mo pasulod nako. Kay unsay imong buhaton ngadto sa labing ubos, mao man say imong gibuhat nako. Kuhaon des Ginoo gikan nimo ang imong kalipay. Mo nang sige na lang kag kahadlok anang mga tao nga kawatan, tulisan, di na jud ka mahiluna ana nila, hadlok jud ka. Kamo wa mo mahadlok ana kana mga kawatan, mga tulisan, wa mo mahadlok. No, mao na. Kay naa man kay imong kaugalingong programa, nya di man ka mudawat sa giingos Ginoo, pasudlas inyong balay ang way balay. Kung dunay mangawat, ayaw nagbawia ang gikawat. Sugo biya nas Ginoo, kadungog na mo ana. Nakadungog na mo wa. Kadungog nya ni sanong mo anang maong invitasyon. Wa, mao na, wa mo'y kalipay. Sige lang kulba, siging kuyawan. Kana ding invitasyon sa Ginoo di ay nga pasaylua lang nang nakasa og kapituan kapito. Ana, mo sanong mo ana. Or magsikag ingon, mag-anad sad na oy, mag-anad. Tanawan ng tao nga di mo pasaylo, unsa magnaong, malipayon. Gakusmod lang naong. Mawagtang lagi imong kalipay. Kana sa deng giingon sa Ginoo di ay nga kanang imong mga butang o kanang imong kwarta ipanghatag ng tanan ngadtos mga kabos. Ana, musanong mo ana. Di gyapon tanawan ng mga hakog kay kwarta, igihan kay siyang yuta, igihan kay siyang balay, sa iyang mga alahas. Unsa magnaong, malipayon. Kusmod gyapon naong. Mao na ang kumbiras Ginoo di as kasing-kasing gi celebrate. Nya once gani nga mobalibad ka, balhinon sa Ginoo ang iyang kumbira adtos lain. Mo na ikaw na lay gakusmod ang uban gasigig smile. Kung kanang imong anak magsigig siaw-siaw, unsa may imbitasyon sa Ginoo nimo? Unsa imbitasyon sa Ginoo? Imong anak ba sig siaw? Hibaw mo. Wa mo kibaw. Uy, kaluoy gud ninyo. Ang imbitasyon sa Ginoo nimo nga pakuyugon ka dihag siaw-siaw. Kay tanawar gud ang ilang gibuhat, di ba malipayon kay sila? Sagit-sagit, dagandagan, ambak-ambak, di ba kalipay man na? Unya ang kumbiras Ginoo kalipay man, nganong badlongon man na nimo nga malipayon na tayo, kuyog sa ilang kalipay.
Pila kabok ninyo ang mosugot ana? Oy, mangusi oy. Ang tanawa imong naong inig pundos bata, di na siya mudagandagan, di na siya magsagit-sagit og katawa. Unsa man sa kagnaong? Kusmon. Nya unsa man siya naong? Gool. Di wa nay kubira. Gikuha nas Ginoo. Nya sige di kag yaw-yaw, kamo sa kung saon mog sulti, magahi gyud mog mga padlungon kay mog dagko. May pamatyon mo din hiya. Magsige sa tong ingong bata dito, may tag ikay mauna, may tag ikay mauna, may tag ikay mauna. Mo ana tong bata imo manggibadlong. Kuyogig dagandagan. Di ba mosamot nagkalipay? Di ba? Magdungan mog dagandagan, nya makapoy man ka, dungan sa mog pahuway, nya snacks dayon mo. Lipay ka ng bata, kay kuyog man mo. Nya moingon ni ka, ay di amday daghang hugasang plato dong, manghugas at taday. Ana, hugas na dito siya. Unya huban ani mamanagan sa taday. Nya ta duha taw man ani. Uy di apa amday daghang abog manlimpyo sa taba. Limpyo sa na apil na. Human ani magduwa ta. Duwa ta. Human sa duwa sad mo ana. Di ba malipay yon? Unya kun ang imong bana nalipay siyang kabit, unsa may imong buhaton? Ayaw lang kuyugi, kay pangabit man to. Ayaw lang sa siyag pugni, pasaylua lang, nya higugmaa kanunay. Sige hilag honghong kada uli, nothing gonna change my love for you. Mao na gibuhat ni Kristo, nga matod pa sa atong unang pagbasa, nagpakasulugoon siya, og midawat, og nagmasinugtanon, hangtod sa kamatayon, ang kamatayon niya sa krus. Og tungod niini, matod pas unang pagbasa, gitagaan siyang taas kayong ngalan nga ang tanang binuhat sa langit, sa yuta o gilawom sa yuta, muluhod sa iyang tiilan. Tanawa ang mga mapaubsano na to mga santos, karon daghan kay mga tao magluhod sa ilang tiilan. No? San Lorenzo Ruiz, gipatay, gibugal-bugalan, pero daghan kaing magluhod sa iyang tiilan. Di tinood, niya ka mo, saman, musunod na mo sa mga santos. Kay una pa dir, igo raman kong niwali god. Kining mga requirements ni Kristo aron mahimot ang iyang tinun-an, ganahan mong musunod. Naamang ginang mga requirements, pananglitan mo, eskwela ka, pangayuan kag requirements, mo enroll ka og bisan gani ka na tingaling daycare, naamang tingaling na requirements, no? Tanan yun, magpakasal ka, na requirements, magpari, na requirements, mo trabaho, na requirements, mo abroad, na requirements, mo tukod kag balay, na requirements, mangural ka, na ba requirements na mangural? Nagyapon ay fencing permit. Nagyan na siya. Nakaroon, og musunod ka ni Kristo. Asa siya requirements, niya iyang gisulti dinhi, niya ang summary sa iyang gisulti, niingon siya dire, sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kon iyang biyaan ang tanan, niyang katigayunan. Wealth, mga possessions. Unya, masaman mo comply mo aning maong requirements o mangitag paagi nga makalusot. Kaya na biya gusto na to mulusot-lusot, no? Mabutan na maglibog ta nga ngano man ang balay, di nila sa atong palibot ba? Ngano man ang balay, matukod man nga ang bungbong naa kilid sa karsada, nga naaman tanay requirements, pilay imong distansya sa karsada. Di na lang ko mo istorya sa balay nga naigo sa expanse kanang paunsa na widening. Kanag yung nagtukod og bag-ong balay niya man dinhi. Naaman ko sa libot-libot ako naman yung bag-ong ga-construct nga ngiyag yung bongbong naa gyud kilid sa karsada. Ang sama na? Naay kapit na nakalusot. Ay, tinood, no? Mao na. Suod niya dito ang mga mo-approve niya. Makalusot ka taning requirement ni Kristo. Tanawa ang kinabuhi sa tanang mga santos, pulos gid sila nakakomply ani. Kani si St. Charles Borromeo,
Bisan gani karon ang mga Borromeo dato man yun. Di ba? Majority ginila ba dato, pero dito gyud sa kuan Spain ang mga Borromeo portig yung datuang. Mura gyud ni sila dito mga idila jud kay nga mga tao ba. Usa ni siya sa mga dato kayo, porti pag yung brighta, porti pag yung sikata, grabe pa jud kay accomplishments. Pero unsay yang gibuhat? Pagka 12 years old pa lang niya, 12 years old ha, may desisyon na siya nga iyang biyaan ang tanan. Mautong kanabitan ko as mga pari sa una nga tonsure, kanang upawan may diniani, nagpaupaw na siya, 12 years old, to declare nga ang tanang properties nga iyang masunod sa iyang ginikanan, iyang ihatag sa mga kabus. 12 years old. Pero mausad lagi sa iyang kabuutan, namatay po siya 46 years old. Ako bitaw na may pagkabuangon, karon 57 na siguro ko, makaabot. Few days from now, na 57 ako, wapa mamatay. Pero ambot ka karong gabi, di ba ka ni mamatay? Pero porting taasa sa nakabot ni St. Charles nga kalampusan o kasanto sa kinabuhi. Nga naman, iya magugibiyaan ang tanan. Kita di kita masantos kung di ta mobiya sa tanan. O kamong mga bana, andam na mong mobiya sa inyong asawa para sa Ginoo. Sige, i-declare na nakaron. Ingnan na inyong asawa with all honesty day. Biyaan ti ka para ni Kristo. O ana, niya moingon sa imong asawa, same to you. O kamong mga asawa, andam na ba mong mobiya sa inyong mga bana aron mo sunod mo ni Kristo? Tubag. Huy. Kamong mga ginikanan, andam na ba mong mobiya sa inyong mga anak aron mo sunod mo ni Kristo? Kamong mga anak, andam na ba mong mobiya sa inyong ginikanan aron mo sunod ni Kristo? Ako nga pare, andam na ba kong mobiya sa kolekta aron masunod ni Kristo? Nya ipakapin ang madre. Masaman? Andam na? Oy, wa man lagi mo musanong. Kinsa man din yung sundon? Ang yawa nga nagsigig ingon, panggaagi ng imong bana, kana gyud mo'y diha gyud i-dedicate ang imong kinabuhi. Nya ikaw sad bana, diha gyud i-dedicate ang imong kinabuhi sa imong asawa. Uy, pagkasunod si mana nahibawan mang kabit man niya ang driver, hasta ang sukuas bana gipatay ang asawa apil ng driver. Nya hain naman diha ang pag-dedicate. Nawa, di ba? Pero higugmaas Kristo, labaw sa imong bana, di ba? Di gyud mo magkaaway. Higugmaa si Kristo, labaw sa imong asawa, di gyud ka makapangabit. Higugmaa si Kristo, labaw sa imong anak, di ba? Di gyud ka kapangusi bisag yaw-yaw na las imong anak. Higugmaon ako si Kristo, labaw sa sakristan, di gyud ko kapangasabag sa kristan. Higugmaon ako si Kristo, labaw anini ang kunuhay kanini ang building sa simbahan na kunuhay akong giatiman, di gyud ko masuko bisag sunugon pa ninyo karong hapon. Lagi. Higugmaa si Kristo, labaw sa imong ginikanan, di gyud ka magpabadlong sa imong ginikanan. Higugmaa si Kristo, labaw sa imong uyab, di gyud ka kaako nga mag-premarital sex. Higugmaa si Kristo, labaw sa imong political positions, di jud ka kaakong pangurakot diha sa gobyerno. Di ba? Higugmaa si Kristo, labaw sa imong negosyo, di jud ka ka-practice anang gitawag og unfair labor practice. Ang tutok na muna ko. Sakto dili. Higugmaa si Kristo, labaw sa imong lawas, di jud ka kaako og bisyo nga makadaot sa imong lawas, sama anang hubog-hubog, sigarilyo, inom og uban pa diha, suyop og sugal. Siging patato anang lawas, siging pabuslot diha. Kana di ka kaako ba?
Inom anang mga pills, palaygit, pabasiktomy, mga dagmal manas lawas. Di ba? Oh, ano wa man mo mutubag nako. Muna nga niingon si San Pablo diri sa unang pagbasa, kung mosunod mos Ginoo kadtong kuyog pa ko ninyo, mas mosunod unta mo karon uban sa kahadlok ug pagtahod nga wa na ko diha ninyo. Aron inyong ipakita nga kamo mao na sad ang bag-ong mga Kristo, dili na ako. Pasabot si San Pablo ba niingon na siya, ako mong biyaan pero kamo na mao'y mahimong ako. Sama nga si Kristo pagbiya dinhi, sila si San Pablo ug mga apostoles mo'y nahimong bag-ong Kristo sa kalibutan. Ug nganong nahimo mo silang bag-ong Kristo? Kay ilang gikalimtan ang ilang kaugalingon. Diha bitay usa ka asawa niingon ako, Father, ug ako bang buwagan akong bana aron sundon si Kristo? Ako nang gibayulit ang akong vow sa marriage, Father, nga till death do us part. Nako nag-ingon day ko nimong buwagan imong bana. Higugmaa lang si Kristo, labaw si imong bana. Wa biya mingos Kristo buwagi ha? Aw biyai tinuod no? Ingon siya biyai og sunod nako. Nya nakasabot mo na biyai imong bana, nya sunod ni Kristo. Nya inig sunod nimong Kristo pangutan-on man kaniya, kinsa man kaday sa mga dinhi si Janing ko Nyor na kay bana sa wa na patay na ako nang gipatay. Sige, sunod na nako ay nagbalik dito sa imong bana kay patay naman sadto. Oy, pagpangutana sa may ngani mo si dita ko Nyor na kay bana na Nyor musunod ka nako, sunod jud ko nimo Nyor. Sige, uli sa dito sa imong bana, wa talag mamatay o nabalik diri. Mo man yang sogo, di mo tuman na ka. Kinsa ka, siyano ko Nyor, unsa man ka, pari ko Nyor, musunod ko nimo. Sige, uli nga to sa imong parokya, nya ayaw gyud pagsud sa imong bulsas kolekta. Ari de ko diri paita sa daan ninyo roy. Pare mga kadi, ayaw pag sige kuag kolekta kay di man amoy role nimo. Ang role nimo mao ang pag-apod-apod sa kolekta ngadto sa mga nanginahanglan, dili ang pagtigom ana. Mo ana di ko paita sa dining pari. Nya mo pait pa, dili ngano man nahigugma man kos gasugo nako. Kana bitang ingnon ko sa akong gihigugma sa una katubang manguyab pa ko sa una ba, paliti kog chocolate. Nya uwan kay tanan, nya gikan ko sa opisina ba sa muhapit ko sa ila, ninduta ikaog chocolate nako. Subo adto pa og tindahan. Sao ni perting uwana, humul-humol sa kuan kanang uwan ba kay mo palit gyud kay gasugo nako akong gihigugma. Nya moingon siya, biliban ako nimo wa ka matugnawa ng uwan. Akong nahon na din, sa kutay wa tugnawa ang buhanga ka, nagtugnawa. Di bitay wa ko may, wa dyan ko niingon, ana, lipay kay ko, ako ipakita niya, nga bahala na gauwan, gabagyo pa diya. Yang kinahanglan, ako ginaihatag. Di ba kamo inaana man sad mo? Kamo day mga ginikanan. O gamahal mo yung anak nga maupay masuso pa. Bisag mo hilak pa nagkaadlawon, inyo ginang atimanon, bisag gasakit pa ng imong gasakit ng imong lawas kay mura medyo gitrangkaso ka, imo ginang atimanon. Di jud kang balibad. Ngano man kalipay nimo ang pag-atiman sa panginahanglan sa imong gihigugma. Ang pagtuman sa sugo sa imong gihigugma. Nya kung gihigugma nato ang Dios, labaw pa sa atong kaugalingon, iya sadtang higugmaon labaw sa iyang kaugalingon. Ug iya nang gipakita ang iyang kaugalingon tuas langit, na naog gid siya din hisyuta, nagpalansang pagyud sa cross aron ipakita nato nga gimahal ta niya. Nya kita pakaha ang dili mo pakita og paghigugma niya. Amo na siya. Sa among philosophy giingnan mi nga ang Ginoo wa nay ikadugang pangkalipay, kay perfect man ang iyang happiness. Nya kay perfect naman ang langit, mao may gitawag og state of perfection, wa natay ikadugang nga kalipay didto, wa na say kasakit didto.
mo kuno na kon maimperno kuno tang tanan, di ra gyud maguol ang Ginoo. Kay wa man siya magkinahanglan nato. Wa gyud siya magkinahanglan. Nya kun kita sa tanan malangit, di sa ta makaingon nga malipay ang Ginoo kay puno naman siya sa kalipay. Perfect man. Sakto dili. Naday perfect nga pwede pa nimo punan. Kamong mga maestra, naday perfect nga naisayop. Wa gyud. Suway kuwang kay perfect man. Nya God is perfect being man siya. Suwa na gyud kuwang. Mo na di na kuno mapunan. Pero karon giklaro ni Kristo na aday ikapuno. Niingon siya, sultihan ko kamo nga mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Nya di pagi siya gibutang diri. Sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit. Mudako ko ang kalipay didto sa langit sa usa ka makasasala nga maghinulsol. So ang makadugang ra gid sa kalipay sa langit, no? Unsaon amot unsaon pagdugang? Kana ra gyung makasasala nga maghinulsol. Niya unsa man mo? Makasasala mo o buotan? Makasasala. Sige, pag hinulsol na. No saan man mo maghinulsol, ugma o sa sunod adlaw o sa sunod semana, karon, karon makahatag din tag kalipay. Niya karon kun ang langit, ang Ginoo ug ang mga anghel nangandoy man sila nga ang makasasala maghinulsol. Ang tao sad nga naningkamot nga ang matag makasasala makahinulsol, makahatag sa kalipay didto sa langit, kana bang muhago pagpangita sa mga taong makasasala. Mao man bitaw nga ang Ginoo masuko gid nato kun atong isalikway ang makasasala. Nya kamo, malipay sad mo nga naay makasasala nga inyong makit-an, malipay mo o maguol? Kalipay o maguol. Di man na good pwede sa gulon ang kalipay kaguol. Pananglitan, makita kag usa ka drug addict. Nya nanuktok sa imong pultahan, malipay ka, sala, diyan ay drug addict. Malipay ka. O mahadlok. Hadlok. So ini kahadlok na nimo, dili na ka instrumentos Ginoo pagpangita sa nawala. So ang ato sang gikahatag kun mahadlok na ta, nya mo sa likway na ta kay nahadlok man ta. Naghatag ta og tawag na to kaguol tingali kay wa man tay kalipay. Awata makalipay sa Ginoo. Nya kay dili naman ta makalipay sa Ginoo, di sa tanya dawaton dito sa langit. Muna nga ningon ang Ginoo, unsay inyong buhaton sa labing ubos, munay inyong gibuhat nga rinako. Sa unang pagbasa si San Pablo nag-ingon, kinsa man ang tinuod nga tinuli, kana bang doon naman kung sila seremonya sa mga Hudiyo nga tulion ka para mamember ka sa Ginoo, mahimo kang pinili nga katawhan sa Dios. Pero matod pang San Pablo, kinsa may tinuod nga tinuli, kanang kasing-kasing nga naliwat sa Ginoo. Kana bang kasing-kasing nga giablihan ba aron musod ang Ginoo. Nya kinsa man ning Ginoo? Ang labing ubos. Kanang labing ubos mo na'y Ginoo. Pananglitan ron sa inyong balay. Kinsa may labing ubos diha? Ang ginikanan o ang kamanghurang anak nga kanang 1-year-old? Kamanghurang anak. Na dihang Ginoo sa kamanghuran. Kinsa may labing ubos sa moralidad? Ang buutan o ang badlungon? Badlungon. Na dihang Ginoo sa badlungon. Sa atong katilingban, kinsa may labing ubos? Ang kawatan o ang kanang kusog manghatag? Kawatan rin. Ang kawatan. Na dihang Ginoo sa kawatan. So unsay atong buhaton aning mga kawatan, kaning mga adik, kanang mga standby, kanang mga palahubog, kanang mga rapist, kanang naas prisuhan. Unsay atong buhaton nila, mo'y atong gibuhat ngadto sa Ginoo.
Kung ato silang isalikway, agi salikway nato ang Ginoo. Kung ato silang kontrahan, agi kontrahan nato ang Ginoo. Ingka ngano gutong mang-rape ang Ginoo padir, ngano gutong magsuyop ang Ginoo. Di ba? Managin mo. Ngano gutong mangawat ang Ginoo. Ang Ginoo wa dihas pagpangawat, naas kawatan. Wa tingin mo kasabot, no? Ang pagpangawat lahi ito, ang kawatan lahi po na siya. Kinsa man ang kawatan? Ang tao nga nataptan sa kagaw sa pagpangawat. Kinsa man ang rapist? Ang tao nga nataptan sa sakit o sa sala nga pagpanglugos. Kinsa man ang adik? Ang tao nga nataptan sa sakit sa pagdrugas. Unya, nataptan man siya sakit. Kakita day kag taong masakiton, unsa may imong buhaton? Imong latuson. Kung ang imong mama masakit, unsa man? Imong atimanon o imong ilabay nga tos gawas? Atimanon rin. Yes. Unya, ang mga adik nasakit man na og addiction, ang mga rapist nasakit man na sa pagpang-rape, ang kawatan nasakit man na sa pagpangawat, ato silang atimanon. Ya, usahay sa atong pag-atiman sa mga masakiton, usahay masakit punta. Mao na si Kristo sa iyang pag-atiman nato nga mga masakiton, nasakit pod siya. Mao na mga Pariseo dire, ang tan-aw nilang Kristo makasasala. Ngano man kay si Kristo nakigsalo sa mga makasasala. Ang iya sang dungog, mao tanang mingon unsa tanang gitudlo nato sa eskwelahan? Tell me who your friends are and I will tell you. Sumpay. And I will Tell you who you are. Oh, ana. Niya kay si Kristo, ang iyang barkada, kadto mga tax collectors, kadto mga palahubog, mga sugarol, mga giyawaan, kadto mga prostitutes, mao may iyang gibarkada, kay mao may gisalikway sa mga tao, mao may nangawala, iyang gibarkada, lansang siya sa krus. Ang pangutana day karon, o gusto ta nga mahimong kalipay didto sa langit, ang pangutana, malipay ba ta nga mudawat sa mga makasasala, sa mga gitawag ni Kristo og karnirong nawala? Malipay ba ta nga mangita nila? Og di kita malipay nga mangita ni mga tawhana, dili sad ta malangit. So ang makasasala di ay, therefore, sa ako ning konklusyon, ang makasasala di ay sila day ang atong puhunan aron ta malangit. Kung ato silang higugmaon, ato silang pangitaon, nya malipay ta nga mo pangita nila og mahigugma nila, kana siguro gitang malangit kay mausad nay gibuhat ni Kristo nganong nanaog siya dinis kalibutan aron pagpangita sa mga makasasala. Ya, sugod karon saman, gusto mong malangit o maimperno? Gustong malangit. Wala. Sanong-sanong mo diya, bantay lang yun mo. Kamu diya, gusto mo malangit? Oo ka na, sige. Ya, sugod karon, mangita na tas makasasala. Ayaw nagkasabi ang makasasala. Ayaw nagkontrahi ang makasasala. Higugma agyod, atiman na agyod, aron mabalik ngadto sa Ginoo. So kung ang imo ganing anak, porting tapulana, ayaw na gid nagkasabi, atiman na agyod maayo, hangtod makugihan. Nya kanus-am na siya makugihan? Kung mamatay na ka. Okay, gasalig naman siya nimo, pinangga man kay nimo siya, di gasalig siya nimo, namatay magagalit, ang mag-asikaso na siya, ngano man sa iyang kaguol nga nawa ka, mag-asikaso na. Mao bitaw nga kita kanus-aman ta nga usab, kanus-aman ta nga bag-o sa dihang namatay na si Kristo.
Pero sa una nga si Kristo kauban pa, oy gipamakak ni San Pedro, gibudhian ni Judas, nanagan ang mga apostoles. Pagkawagtang ng Kristo, asos nahimo na silang mga buutan. Muna ayaw pangambisyon nga ang imong bana mahimong buutan or ang imong asawa mahimong buutan samtang buhi pa ka. Ang ato nung buhaton kinahanglang mahimutang buutan aning mga tao nga dili buutan. Mahimutang mahigugmaon aning mga tao nga buangon. O kana mo'y sakto. Yan sa man. Deal na tariya. Deal na. Sige. Inigabot yung atos langit mo, anak sa namang anghel. Yes. Pero inigabot ro ninyo sa inyo, dahil mo giyaw-yaw atong inyong mga anak, mga estudyante, inyong kasaban, anak din mo nga tos Ginoo. So ni kuyaw, ako san mga saba sa ko sa Kristan, anak din ko sa Ginoo dayon. Wa na dayon ko'y point dito. Namo na nga dako day kay natog kapuslanan ang mga makasasala. Ang makasasala di ay mao di ay makapaliwat nato ni Kristo. Ang mga makasasala mao di ay makapahiusa nato ni Kristo. So dili sila minus, kung dili plus, dili sila alkanse nato, kung dili ginansya di ay sila kung ato silang higugmaon. Kay kita god ako nalay magsigig higugma pa der, alkanse nako no, di oy ginansya ka kay kada nimo higugmaan ang mga taong buangon naa kay point dito sa langit. Nya kana sila wa gid tawo nay puntos. Muna maningkamot lang gitawon ta nga makakita sila Ginoo aron na sila puntos. Pero kita kada nato higugma nila pirmi gid tang nindot og point dito sa langit. Ambot kinsa ro dakog point, si Trump o si sanang iyang kontra? Si Donald Trump o si Biden o sanang Joe Biden. Kinsa mo ro dakog point? Dinhi sa ato depende, pero kita karong nanimba mo dinhi nya nagsanong-sanong masad mo nga mohigugmas makasasala, ana na mo'y point dito. Pero idig kasaba ninyo dito, minus dayon. Nyag mas daghan ang minus kaysa point, impierno dayon. Sige, manindog na ta mga langit nun.